Kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. Murag malit ko ano akong trabaho da sa akong sigig kanta-kanta. Kaningon robot to si ma'am nga nutrition month na mo karon. Kadaghan may gulay. Unya nga kong dala ukra og bisol. Kaning bisol mao ni siya unahon og luto. Para ni siya manata. Mula ka na kubi. Basig ako na lagi paabot. So, nakakita mo sa sigaw mo kagabi, pag pinamong kumain. Oo, dito na tayo. Wala! Kung yan ang perme, kung sa may naitabo kagabi eh. Na, muna yung na Maria kay wala. Mo na mo ka! Alas sa sa man. Hoy, kana si Gabo, dato day kay na Oy, siya. Maria, Lucio, Claire. Wa man lagi mo nagdalag gulay. Ngano, unsa man dai karon? Kalimot mo sa giingon ni Ma'am gahapon na nutrition month nato karon. Pastil lang limutan ako, oy. Ako pod, padalon man ita gulay. Ay, nadaot ko sa salida da. Una, kay dili magtimaan. Ako, reminder na ko sa cellphone sa akong mama. Wow. Pagkayog sa cellphone sa akong mama, akong gitanaw. Pagtanaw na ko, ukra man og bisol. Mao ni akong gidala. Pastil na, nutrition month man day nato karon, oy. Ako ba yun nagbolunteer nga magdala sa alugbati o bato? Ako kayang akong dalunon, kalabasa, talong ug bombay. Na, ako biyay nagpasalig nga ako'y magdala sa kamunggay. Dili kini madayon atong nutrition month karon. Kay wala man may dalang gulayon. Kaya dili man dayon kirara, manguli dai sa mga balay. Na, kalayo sa inyong balay. Maria, tama day no, kung muli pa ta, layo kay to atong balay. Yung saon man nato ni Ron? Yung saon ka ni Ron, ha? Ay, tama day Maria. Bulusod na lang dito sa gulayan ni Tasing. Sige, tara. Mao na. Tanaw pa mong salida. Bato na ko sa eskwelahan, be. Hoy, sus bigani mo na sakpan ni Tasing ba? Hapit jud. Hoy, si Clear ba na awa ko niya kalabasa oh. Matingala na dito siyang Tasing karon anong nakuha ko to yung kalabasan. Buakan nimo yan. Hoy, paminaw ang mga tinangtong gitamakan nimo. Batawan ni. Gali no. Sinusyo, kumakaingon po. Ang kamunggay, magana imong giluksuan, nabali, magkain sanga. Hoy, nya ang katong batang huguan. Alog batihan. Gigwapo man una ko to pag Mga laya dyan to ba? Kay imong gipangputol, imong Mga laya. Laba tayo chika. Hoy, gawa kay gitamak-tamakan niyo Trama to tayo sa Ma'am, si Maria, si Claire, si Lucio ba? Wala daw to yung mga dala mga gulayon, yung ni Kirara. Tinood ka, Kirara? Wala silang dalang gulayon? Tinuod, ma'am. Na, dili dahil ni madayon na to ang nutrition month karon, ma'am. Sila na mga bata ah. Pasalig-salig, dahil pag ako nali nagdalag gulay,